Nawadan sa maayong panghuna-huna tungod sa kadaghan sa problema sa kinabuhi. Naglakip na sa babaeng karelasyon sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kini ang gibutyag sa ulitaw nga 27 anyos atol sa paghinabi sa Brigada News FM Cebu. Si Clark bitugan nga tungod sa babae nga iyang nauyab ug wala na mopakita kaniya. Nawadan siya og paglaom. Hinungdan nga naglatay-latay na lang siya sa railing sa ibabaw nga bahin sa Taytayan. Si MJ Gallardo nga miagi sa maong Taytayan daling mipahunong sa gisakyang motorsiklo ug daling nakumbinser si Clark sa pagkanaog. Nahatod sa gipuy-an sa iyang amahan. Sa pagkagabi nag-uban og simba si Clark ug si MJ sa dakbayan sa Sugbo. Nagpasalamat si Clark sa iyang buhing anghel nga si MJ nga maoy miluwas kaniya sa daotang plano ug nagpasalamat usab siya sa Ginoo nga pabiling buhi pa siya gani nagbasol sa sayop nga nahimo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.